Hello everyone! Welcome to my channel, Bisaya Made in Washington. I have this channel about workouts, dancing. So I hope you enjoy. Sometimes I do my daily tasks like cleaning my house, a daily routine. And I hope to subscribe and hit like. Bisaya Made in Washington. Bye! Na gisubay na ako 500. Siya na ako'y ako ato ano dito 700. O kani 850. 800 na lang na. 850 man. Sige, bayarin na. Yeah. 850. Sige, salamat. Na.